guys. I-intro. Hi guys, ako na namin dire guys. Oh, na enjoy kami dito. Guys, guys. Ayo guys. Dong Jobabs, From Las Vegas. ang TV From Las Vegas, USA. From Qatar. Hey! Qatar man liluan. Katarman, Iluan. Among kapitan no. Wash out. Wash out. Di mo maibo guys. Stop. Yung pula ba? Rebels. Kini wa sila ka kwartahay ga lapikaner na sila. Lagi. Hi, Jubab TV ni. Oh. Hi, Jubab. Di GTV. Amon chairman no? Jubab. Ayan. Jubab TV ni. Jubab TV ni. Hi, Jubab. Di ya ka. Miya saang jobabs? Saang ako nagkamali. Saang ako nagkamali. Oh ya. Loy oh. Loy. Mure kapsong. Kung ibalikan ko ng wara. Watapak. Wara. Goods kayo, goods. What? Lamek. Dako kayo. Nabuak pa more. Dapat dali. Ako ang silor naman kayo na. Auro tulog na tulog ka bala. Kada usa ka mo bala. Iyo, wala na ito na eh. Hoy, pasalamat sa mo ni Jobabs TV ha. Sip. Subscribe mo. Sip to. Hoy, subscribe na sa ni Jobabs TV. Ya kami sa Bunukuan. Lawis sa Mukabo. Lawis Pasil. Lawis Magdihos, Tayan Island. Doon sa nani mo day. Ora, naning kamot, paling kamot ara mga kaon. Oy, pamurol, panapo. Wala mo gawal ang tingi ana, ang tinga sa nagkoma. So kaya pa din La dakuha una na loy, dakuha niya kan loy. Wow. Sa dako, klaruhan sa dako. Ang kinason may dako. Yo no. Nanon sa kay? Nasa mi dire. Chip Tano do. Oy. Jobabs. Ato commissioner. Serious mo yung istoryahan oy. Shout out. Bitoy Sword dia sa Saudi Arabia. Saudi ba to? Asa to? Buyaks. Ano dong? Buyaks, wash out Buyaks. Mga mga committee din. Yaan sa tadir kay murag nagpa-special palahi ba? Gisulo ra oh. Oh, be. Jobabs TV na. Sponsor. Kuha sa tani itom-itom, kuha sa itom-itom. Kuha itom-itom. Subscribe. Kuha itom-itom. See guys, oh. Si Orchid. Now guys. White Sand Beach. Mukabok Island, Tubigon, Bohol. Mga boys, shout out mga boys. Bigo TV. Ito pag-gong ko. May agta ay. Agta sa Talisay. Espiritus. Drone na drone. Hi drone. Lupi ka to, na-drone. Dato na sila, problema. Sige. Simple. Hi Bitmaster. How did I? Bitmaster mo lagi dito.
Ano sa sila mari? Plano pa. Bili naman siya. Ay, nakara naman siya. Umano ako gabike siya ba? Bike sa dagat. Laptikan na rin sila, white kwartahe, laptikan na rin sila. Hoy, vlogger, Jubag! Hoy, ikaw, sa diri Jubag! Sige lang, white klaro, kapitan, sige nag... Asa pa yung cylinder? Jubag! Ito kanibal nila. Jubag, kanong wamang kay Kwaro Vlog sa Wailun. From Las Vegas, USA. Okay. Ngayon, duhagon tao na nga, asar na ko dito putol. Hay! Yam dili ni kuhan yam. Hindi na ba ko? Ayaw yam dili may nang tagsar may lamoy dili kisikap lang. Guys, nga punta diri sa Lawis. Na ano mga ito no? Ano membro sa mga membro sa PMP? Pirming mga mbuso kino. Okay guys, wala pa nakasubscribe sa akong YouTube channel, please like and share at subscribe to Jubabs TV. Okay guys, daghang salamat. Peace out.